Majong buntag na tanan guys, magdeng agkog saging. Yeah. Kay guwang kaadyo lamay isa paritan og kereg. Matud pa papagabril mo na may parisag kereg guys. Ini kada deng agkog saging ke. Lahat may kalog saging. Kay guwang-guwang. Ha? Sa? Mo na lami guys basta kamo ako na kalibre ko sa agen. So. Ini parisag kuan ba? Kilawon. Kilawon. Issue. Parang nagaging guys. Mana yung magpangdeng agay sa kuan. Mana yung magdeng aganan sa saging. Mamansa man. Kani ka? Kaya kung karaan nga kuan. Karaan nga rice cooker. Sakali nga na guys. Ang maluto na ni. Yes. Morning, Kimi. Tanong may batang maji. Good morning, guys. Agay banana. May banana. Kamang parisan o pares ang ilunod ka rin kamote. Daro na maluto guys. Puno kang sugnod. Tiwas pa pagkabrilat to. Amana na nga tamnan og mais. Parang sulod adlaw June naman. So tingnan na mag mais June. Guys, magdeng aging karon og saging. Hi guys, nilhik si mama. Ay nayo. Buntag pa ganina nilhik nagsayo. Tanawa na to man, bay bunga golden berry. Ay, kadang katabangan, katong nay bunga. Mandiri. Ma, Mandiri magbiyo. tanawa ma, basta na yun nay bunga. Daghan ka teruk dari gabo. Ya guys, daghan ka teruk. May sige tawag og bugtos. Pabugtuson ko ni pabugtuson. Dini panghaan gab. Kung na panghaan is papagabi pabugtuson. Guys, kumbati na pud para tamnanan sa mais. Ha? Ito natin, gamit ng pag-umpala itong pwedeng kinto. Kumbatikin. So, yun na kanindot talis probinsya guys. Sa Jong buntag makapasingit ta. Sa Jong buntag makapasingit ta darig sa Jo. Ay, sunod adlaw na man ni apog sa mais. Grabe nang ihukas mo mga matso. Susupan. Susuhan nang ihukas pangalimutan mo. Sa Jo pagani na. Alas 6 pagani kapin. Ihukas ng mga kalakihan. Nangudlot na pag amang taong mo nag mga gipang puungan. Wala medyo sa basta puungan oh, hindot na siya. So need na pa din siya kabuno. Yan namunga na gani gabi himbunga na siya. No guys. Oh, himbunga na siya. Manilami basta kuan manilami sa taong kay masinog. Grabe nang dugad siya. Imo ra siyang apuungan. Mubunga na pa sa utro. Pasingat pag sa Jo. Kalabong pa init. Ako mati ko yakin kina. Ganahan siya dali. Lain naman lagi na pinay mo palab Kapit na magwang Hino na dakat naming tamlanan na rin mais. Uwi una kapit na. Sama niya mag-ibot kag bulong huy Asa man? Dali ka mandang agta. Bulong huy. Naman to dari na nga tumba pa. Dari di Hindi nang tumban pag dito na. Pangkahoy dari niyo. Ha? Ato na ko ano, ato pa na itanong magbalik pa. Bulong huy. Tayo itanong balik din Daplin, dito. Ako gas, hindi ko nod. Hindi Uy. Dakan jadi kunod.
puri daghag unod. Uy, daghan jud di ay. Bale. Wow, kadaghag unod. Uy, kadaghag unod. Daghan unod guys, oh. Saragan ini kapuno, pero buyag ag unod. Kapon. Be. Uy, daghag unod. Wait daw. Oh. Duha na kapuno pero busog na kadani. Ara naman ning daghan na. Okay. Ano may madengag guys. Okay, sa makagari ligog dagat. Tara ta ibawon. Bitaw. Kalimod sila ni. Oh, tanong guys. Sa magkugi lagi tag pisok. Pansad tay maani. Di ba? Walang huy na dis. Napa pa? Nagmatoy. Nakaan pa na pa. Lami nang gagmay. Yo. Lagi. Lami gamitan ng bagong kwan. Kanang na ay bagong pala. Hait. Hinlo ta pa no. Hinloan ka hinlo ka. Kwan ba? Humok. Wow. Kadagahan sa ali. So sa lukbati. Mana pa na yung mga ipagasi sa guys. So doon bulang huy. Daghan na. Duha ra ganin sa kapuno no. Duha ra ganin sa kapuno. Pero daghan nag-unod. Buyag. Sa magtanong ka. Makaani ka dyan ta. Kaani namin sa mga bulang huy. Kamuti. Luto ng buti ni. Ito ang mga kamuti. Yun na guys, ang amang saging o kamuti. Gamay naman kamuti kaya naman maarap sa blanan. Palit skin kayo ng bulinaw kaya mga ipare sa saging. Bihin na namin akilawon pare sa saging. Masam din ba? Kaya magdangag sa ko bulanghoy. Kamong i-kompleto na bulanghoy saging kamuti. Bulanghoy. Ano yung bulanghoy sa kinilaw? Bulanghoy pa sa kinilaw. Naman sa paray sa kinilaw guys. May bulanghoy. Wala din ka ng mga umba. Bigit ito. Wala kang kamuti. Ugasan pa ni. Wala. Wala lagi. Gamay kami giling ang kamuti. Lay mara kabuok. Marang sa dito. Dungag ng tagasro. Dami niya, kung anong ba? Nang ay putuhon. Maputo ko dami. Putuhon binaguli. Guys. Ito ronda ng libang na. So diyan nagateng kamuti og langhoy. Ana nila kuan oy. Tulit na. Wow. Ready na gud atam na og mais guys. Haman. Halapin lang dani pa. Lati oh. Di ko di sa. Kag may paman. Tagka na ba? Tagka na guys eh. Ito na dito punod. Ayun, lagutok man. Agoy. Lagutok agi pa der. Tagka man ka. Ke. Uy, gagge mas unod. Naghanap ni ay. Ay guys. Dapat pa Ya. Nakapugtod man. Ano ka sa kugon na guys. Mga muti ko. Ano hinloon kita mag mais? Yes. Yan na guys, diyan ang hataw ng unod oh. Dapod. Dapod, gari kayo marag excited ko dari. Dari guys ba? Magdaka-daka dyan ni ba? Uy, daka dyan guys. Kago unod. Ha? Daka guys eh. Uy. Diba? Diyan ako nagsilanan kaya mazo nang matay silan na dyan ba? Guys no? Dapod pa rin na. Lam. Daka lagi unod buyag. Buyag dyan unod ning kuan na kamutiha. Bigat man. Laga akan nga kuan. Laga akan ka. Kagat. Uy, hala na puto. Taas pa rin na. Wala na guys. Saguno. Tapos oh. Hanay panagdaan. Kaya rong tuktukos chicken. Nakita nis mga chicken. Tuktukon man eh. Mga nila kanindot. Basta kabaot na mananam. Kaya nagad tayo hatabisan. Silas kuya mo'y magkakas. Ako mo'y tig kuhas mga unod. Ano na ikambak ka pang saging? Sige na guys, sunod guys. Hindi sa man naman bali. Balitog man. Balitog. Ano? Kaya.
Sunod. Apa? Pamina na siya ya. Hilak na kawin ng bahin. Okay, guys. Diba? Kung may manarat na ni papabugtuson pa. Tama na magmais guys kay manarat din yung pabugtuson. Nangalata naman ng uban. Ha? Kuha lagi kay di na kuha manghurot man ang pangalata. Sabi na sa panghuhaan guys, mga lata rin hurot. Sumo na yung maso pa panghuhaan na raman. Hanggang madza lagi ng saging agab. Kani bang saging na guys? Hanggang madza ka ajo. Ha? Ay. Wala na sa gitawa guys og senyorita. Grabe ra hanggang madza. Ha? Gagmay pero tamis. Okay ra. Tamis. Tamis ay ko na sa pag-abril guys. Ano guys? Dagat-dagat po nagunod. Ano naman, ay maadengag. Hatdan pa dagtag ija. Charge ako sa cellphone kaya wala na lubat na. Mahaw guys, mahaw. Mahaw ta ninyo. Dere mang saging, kamuti, bulanghoy, dapat makinilaw, dapat turta, hala mamahaw ta. Bila. Bira mga people. Guys, kaya dyan may favorite kamuti. Ug curry, bulanghoy, dapat kapajas, ug sa ganahan mo ka kapajas, lakaon. Mahaw guys. Wala lami sa makinilaw guys oy. Kaya kinyan mo ya. Ha? Torta na isang bulinaw. Mahaw guys, mahaw. Kamuti. Kape mo eh. Goto, oy torta. Bukas mo na sila oy kay pangalimutan. Look, nungod ka ato. Init. Malamig guys eh. Kamuti. Lama. Dami ini kuanan ba kanang na ay dadanas dagat. Na ay umba so sunod ito. Dami ini paling sa umba. Paling sa kuan. Pagkarisan ko. Kinilaw. Sa tulong dek. Iwas sa migla ba guys? Danas Armalite, nag-arag Armalite si Kimi-Kimi. So guys, mga sabi na di, huli ka tulog. Basta ayun eh, di ko tuglawon. Iwas sa pod miglabas ang mga labahanan. Kumala magpasingat mga labata. Dapat eh. Laba na pod. Iglap na rin laba. Yes no. Dilaman at least. Purot at ang nabunan. So hari isa kaplangana pod. Hari isa kaplangana. Mahugasan. Kaya naging marong hugasan ha. Nag-ato. Kau na. Sunod ha. Mas mabatay eh. Laban na pod ta. So yan nga dyan guys. Sa pag-abril. Bit-bit tas planggana og balde. Tapay gamay yung base rin. Wala pa mga tagak. Sabit na lang ito. Okay na. Wala. Paipas pandawan na ito. Labhanan ang gabing ladua. Mazo na lang po ni. Kaysa wala. Huy. Ano ko. Mabilin. Mazo na lang po ni guys. Sunod po ang alaga ni Papa. Kasaway labhanan. Mahalago distansya. Ako sa katukoy na no. Kuzug-kuzug no. Namito ko isa na. Kuzug-kuzugun ka ajo. Diantot. Taway bantang ng kasukas. Matikim, sudah na magagigas dari kabasakan. Para makaabot mi dato sa mga labanan, hoy limarok. Pag hinay ka ligid din sa tang hinarag na. Hinay. Hinay kami, hinay. Dali. Mananin. Hinay jud karon dito mga ligid. Ito, taligid ko. Nahinay jud ron mga ligid dari kabaskan. Labay rami toy, di mo kapit ni mo toy. Dira ba jud ko mo kaon og giro. Aja sig usig toy. Hilam toy. Hari mo laba guys. Sasapa. Ha? Sige, laman tayo laba, huy pagka human. Unsa day ni? Tabako awo sa mana? Ano na? Ha? Sa mata na na. Ito to na.
Mantugay ra kay hinulhuan man hani ba sagbutang hinulhuan. Unsay nga daw tanong nate? Kalipat ko sila. Na. Milunggo mo na. Kana. Ya. Utanan ko ni guys kani bro bawo mi kailag unsay nga ni. Kagwa nga ni eh. Unsa may utanan dati udlot? Kini? Abi ko kari. Kani de. Ah, utanan din ni si Ja. Ya. Kami sa wala dala ujon te. Ah. Utanan din ni padir. Mau ba? Maghatod ni? Ah guys. Vlog nga pa ni. Ah, mautan dai to di ay. Sa lagingan. Kalimot si dan sa ingan. Nahan itong binis, babaw. Patag. Halaga. Kay magkuan ko, tanom ko. Nanurot, gagmay pa. Patag ha. Di lagi na sa luyot ka na. Di lahi, di sa luyot. Tingka may pautan Ato, ato, ato. Wala po kaila. Mura ka mong gayag lasa. Dagan ko ng benefits ng utan nila. Sa isan man pag-search na lima ko kamaus. Mag-search, search. Sa lagingan na katay search ng ngani barok. Hanay search saan sa nadahuna. Tara guys na. Kay daghan ko no nay kuan. Health benefits sa lawas. Kuan man ni, mura magsagbot o man sa gibua. Kuan man ka na tos ibabaw bag uwan anod. Ah, dato Inzo. Nanurot din ha. Datam tambok no dana. Ala tambok ka na. Na ah. Lagi. Bakit nasayang na? Dali gagmay. Adyo naman natang tanga. Ibalhin na daros ang kili. Kumana na. Kalimut na siya. Guys, mang labas sa medorhi sapa kay wa tay laing labhanan. Kisag ko no. Why choice? Mo ning hinay man bro. Malabas sa medorhi guys. Damod mi sa mga trapo, tuwag mga labhanan, to pinalabat to sa bus. Ang tubig limaw-limaw na raman. Bunga te kay magpaliwat ko. Malaga to. Bunga ba bunga? Nana ya tuloy ba pa abi ang daghanan si abi nagtanom dana nakanidahan nanurot intag mo dagko ang nanurot. Bisa ka na paliwat ti abi eh. Amo? Dangog, kalawit dangog man. Hindi sila sa ganun. Daw sili mo utan. Balik sa siyo pa na na. Oy, mo aring sa guys, kumpleto ada, magdasugasan, magdaslabhanan, mga purok na yatang labhanan, hugasan. Ha? Lang. Alit ako na nasal na. Diyan ako malalit. Ah, doon na, peanuts. Ha? Peanuts. Peanuts? Oh, peanuts nga na. Peanuts. Nakainom daw na dyan ko. Peanuts. Di pag peanuts eh. Eh, go inga. Basta ba ko nang yun? Ganun ka mo rin dahon. Ito ano yun, peanuts. Peanuts na, Ito na, peanuts. kalinguhan ni Dada. Sa una ko ito nagtrabaho sila dito. Sa patuan, tulay. Mauna. Oh, sana ka mo kitang da. Wala ko na rin. Ah, Ano to. naman? Nagtubo sila magdang, ay nagkaningan na. Oh, peanuts. Nagbuwang na naman na ingan. Nawawala yung money. Peanuts. Peanuts. Peel board. Kaliptan nag-brushing board. Kabaw na ito kaburik doon. Radid noon to. Diyan ba yung pinaling asin? Naigo. Kung ano itong muban sa iyot tong bata. Abis pagpanglaba guys. Kaya labo napay tubig. Kaya mura palong na pagpawa ang tubig. Kining gamay naman po. Apil ako ma. Bunot ang uwan oy. Marang bunot sa simana. Buwan. Gusto? Buwan, bunok. Napod. May mga pag isang buwan. Tais. Imbis ting was-was na. Dahil pa ilinta magpakita-kita. Nawa na tago na sila. Aha, tiyo. Was-was time na. Was-was time. Naman, ilinta ka pakita mo po. Uy. Mas lami na gatang was-was mo. Usay ko. Una nagulig mga chikiting. Pasaan na skin sa mga kuan trapo.
So dera dyan ako hadak linta. Lintang napakerat ganina. Grabe kasi linta azid. Tapos dito naman dahil sa sako subay-subay. Na guys, kita na maglinta no. Oh, mana siya. Buhi ra pa sa di ay jara. Ha? Yes, Papa Gabriel. Dana may lami kaliguan kay tinaw ka ajo. Tabay. Ano guys? Wala may kaliguan guys na kay tinaw. Tabi. Ayan. Tinaw tubig eh. Oh, tinaw ka ajo. Sulit na mi. Malay pas anang kuya ka mang nilabhan to. Dili. Lugasan. Oh, hinugasan di ay. Darang nilabhan ng papa. Ta, una. Nagburus ng uwan. Ligot na dyan. Malamig labang, malamig hugas. Nangipon sa pasinay hayron. Kaya mo naman kabundak na nag-uwan na. Major pang bundak agwan o makapundot ang tubig. Buta ka dyan mi. So guys, ito. Adobos Papa Gabriel o pake. Hi guys! Dahil may sa parisan guys, o kamuti. Ay, lamig ka ajo. Ito ta rinzo. Pingkuan guys. Tutas na ilang ang tagamhanan. Ito ta ito. Asan ka? Yan, kung ang kamuti. Pughad man, pughad. Kamuting yelo. May pa itong tag-iza na guys. Hatod ag kamuti. Gabahin. Ang mukbang agamang batang badi. Ang mukbang ko na siya. Ang mukbang skimmy guys. Ginahan si just chicken. Ganahan just chicken wings. Buma. Buma guys. May pares natin. Yan. Luto.